Huh? Oh no! Nakaduwa kaya no? May sapay lain. Hindi sa ating mangyari-yari na. Sige. Kita man tatak. Sana all. Huh? Oh no! Uh-oh. Wait a minute. Nakaduwa kaya no? May sapay lain. Oh no! Mahal. Magsisimplanan. Wait a minute. Di parehas ti bingay na. Dakto di maisa. Nalakit kurang. Pisko ti angin na. Oh no! Hindi mas mga tatal-talo na. Uh-oh. Hindi mas matikas to yan. Gumas mo na. Wait a minute. Oh no. Ito ang dakto lang. Oh no! Hindi sa ating mangyari-yari na. Gusto sa bayo ha. Sige. Kita man tatak. Gusto sa bana. Takimot tayo. Kuna akong ka, sikatin ang dali. Yung nga nang dali Andres, kasangsangpot ko na dito, aw may bidinsiyam. Apay madi pa ibinin siya talat talang iwa mau. Ketchup na ito na Oh no! Ketchup Andres.
Daringungo ataw, Nga nga daring mo ngaw. Ngiwa tag daring mo ngaw. Di mo. Ketchup day tali. Badi ka pagpabasol Andres noon TV din siyam. Anwag tapit sam. Anwag tapit sam. Pizza. Pizza. Ay, sa mga namuan. Diyan mo na kayo. Kasi sa bang. Aray ko. Kasi sa bang sublikat toy. Andres, naggasang ay pitsam. Nagimas, thank you. Kasi sa banan. Sumula kurang gayam. Sunong kayong magdaldalay. Nakaduwa akpay lang. Nakatalunan. Ni? Ay, pedarak ko. Di pinili na. Mariusip mo eh. Ay mo siguro kagaw ko to yan. Garik ng gemas. Turog. Naggatig. Go! Panam! Agawid akon, panagbugaw. Apay kasta atay tsuram. Nagagap pa mga lubong. Diyan, taltalon na panagmirinda. Sana all. Ngamit hindi ka pa nag-away. Sigsulo-sulo ka malatan. Tugaw ka ah. Apay kasta atang ang iwat mo na ti minirindam. Ugeng. Haan pizza. Nasubraan lang luto na. Iso nga nang isa, itanakside. Nagdulpak lang ang tatsurahe mo, kastapay tang iwat mo. Kapag kami nagdigos eh. Misa lang nagdigos na nataw eh. Press man tirupa ko. Pwe! Pres? Urayag malmalim kagdigusan jo, nagbaliw tatsuram. Punay mo ito. Inawas na kito para uyaw na lang. Napudpuda mo gaskan naman eh. Hindi kag sangit ah. Gwapo ka, bagong ahit. Kaso kinurang, rumrumar sa kaipis jagong mo. Ay, bunya. Awan na rami, dim na rabi ay. Apa ya? Pangkadi balay no rabi, ta ginom ta. Sige Rod. I-cancel ko yung pinagrampat no rabain. Paano alagi balay yan? Kaso nga, panapigdigos. Dagang eh. Babu. Mabartek ka lang. Delikado ka kanyak. Mga tatipulutaan ni damdama. Gusto aja kornik nga tagbipison. Total, madi mo na sila na dyan.